Pipila ka mga residente sa Cagayan de Oro City ang mialma. Human nga gipadayon ang pagbaklas sa kabalayan nga nakababag sa road right-of-way sa syudad. Dugang detalya sa report ni Cyril Chavez. Human gitugutan na sa National IATF ang pagpadayon sa mga public work projects. Gisugdan na sa Cagayan de Oro LGU uban ang DPWH Region 10 ang pagbaklas sa kabalayan nga nakababag sa road right-of-way sa Valenzuela Road, Agora, Barangay Lapasan. Muabot ngadto sa kapin 50 ka mga panimalay ang naigo sa mga operasyon. Din sagad kanila nag-ihay na lamang og kuha sa mga butang nga pwede pa nilang mapuslan. Among operasyon subay gihapon sa Phase 2 sa road clearing operations nga mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga natanggong tungod sa pandemya sa COVID-19. I-resume naman ang construction projects, especially ang government projects. That's why recently nagsulat na po ng DPWH nga magpa-assist mo natong gibuhat karon. Usa si Joel Pongot nga nagpuyo sobra duha ka dekada sa maong lugar ang apektado sa operasyon. Gani gibati siya og kaguol tungod ang napundar nga konkretong panimalay sa iyang pamilya naguba sa pipila ka oras lang. Hinoon wala say supak sa maong operasyon. Wala namang kita mahimo naman eh. Gobyerno may atong kanpod. Mampay lang gikuan gyud nga basta maka tubangan pas poste. Ilaha gina nabalaod naman yung sa una na 1986 pa man kuno nila nga balaod nga bawal gyud ang pagtukod gyud tas tubangan. Apan duna say mga residente nga wala makauyon sa paagi sa LGU. Labi pa nga dili matud pa klaro kung pila gayud ang sukod sa ilang dapat pagabaklason. Nangako pa yung nasabtan ani ingon ba ang presidente nato nga walay demolisyon kun why relocation. O ahay naman mo relocation. Ngano mo di man mi mo grab ana kun naaman mo balhin dayon mi para tong itabo sa sindong. Nga gitagaan sila diha-dayon mga kalaanan. Kami wala sige misad sa aran. Gipasabot sa LGU nga dugay na silang naghatag og abiso sa maong mga residente ug aduna nay mga relocation sites nga gihatag alang kanila apan magbase gihapon kung pasado sa evaluation sa LGU. Oo, nanan ni relocation awarded na sa ilaha ang uban katong dili qualified. Nanapod tay mga social interventions, mga cash assistance, mga uban pang assistance sa CSWD. And of course, ang unsa man galing nga ma-extend sa city nga level. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.